Kahimangno mga kapuso, sensitibo kining isyu sanglit mahitungod kini sa krimen nga naglambigit sa mga bata. Apan amo kining ipaambit alang sa kasayuran sa publiko sa posibleng hinungdan o naganoy sa mga biktima bin usa sa gibasol ang gikabuangan nga game application nga Momo Challenge. Sa lalawigan sa Sugbo adunay 5 ka mga kaso sa teenage suicide nga makonect sa social media. Ani ang report. Kung sa kauluhan, adunay usa ka tinun-an nga mikutlo sa iyang kinabuhi o gituan nga gumikan sa impluensya sa game application nga Momo Challenge. Dinhi sa lalawigan sa Sugbo, adunay na record ang Provincial Women's Commission o ang Provincial Council for the Welfare of Children nga 5 ka kaso sa teenage suicide. Matod sa co-chair niini nga si Vice Governor Agnes Magpali, ang naasoy mga suicide cases na post sa social media, busa na balaka sila nga basin o sa kini sa epekto sa mga game application nga nag-inganyo sa kabataan nga mohimo sa daotang buhat kay adunay posibleng hipnotismo kini. Busa awhag niya sa mga ginikanan nga atimanon ang mga anak, ilabi na kung mo gamit sa mga gadgets. Dunay lungsod nga ni-report na namo og 5 suicide cases. Unya, what alarmed us diha sa internet o sa isulti. So kanimang mga batanon karon dali ra kay mga emos, dali ra kay ma-affected. So this game as I understood kaganina can be actually manipulating the emotions of the kids. Samtang nakamugna usab og kabalaka sa mga ginikanan ang maong balita, dihang nasayran ang daotang epekto sa Momo Challenge. Siyempre, mabalaka ka kung sa may tabos imong anak. Ikaw, ga-cellphone ba imong anak? Usahay. Kanang kuan. Bantayan ng cellphone. Bawal lang mag-cellphone. Kuya, manday na kung mag-suicide, maghunag mga inana. Dili na siya kumpiyansa, gigipost naman na siya. Bantayaran na siya ng bata. Naabta namo kini mga grade 7 students sa usa ka tunghaan ug nasayod sila sa nasoing game app sa social media. Gani misulay kuno sila kaniadto pagdula apan wa nila kini seryosoha. Gibati na usab sila og kahadlok busa hingpit na nila kining gitalikdan. O nakita mi anak niya. Ha? I have to follow my master. Oh, inana bitaw niya. Wow, ako ra mag-scroll. Adlo kay na. Ya karon na mo ni nagkiko, Oh, dagan bitaw. dagal daw. Usa may yung po nga kanang mo magtiko kada. But Usa may yung po mag-suicide ana. Oh, iyan ko na sugo na mga bata niya kanang ma-suicide sana. Ang paglambo sa teknolohiya abot kamot lang. Ang gusto sa mga bata nga usa ka pindot lang makita na. Busa alang sa mga opisyal, mohimo sila og lakang nga mahunong ang daotang impluwensya nini sa mga batanon. Parents yun unta supervise the kind of games that their children are playing. Uban ni John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.